Kining sapot sa tao, kundi ka maong muda, siguro gyud nga dili magdugay ning kalibutana. Muna akong naproblemahan sa kong bana, aron inyo kayong masabta ng akong sugilano, no? Ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging pigatit. Practice, uy! Saan ganyan nagtural kang nindot kay kang tingog? Ay, saka na sa grabis, ani. Ngita ni gubot na. Agbaton sa punog ka ikog ay. Dili kay kamuray na muyo din oy naapoy laing tao. Oh, hala, tao di ay ka. Kung sabitan na ni mo na ko, unggoy. Hala, sapa ka diha, uy. Wasa tay unggoy nga murag sigbin, uy. Ako murag sigbin. Ningon ko sigbin ka? Klaro kayo sa musulti, aroy klaro kayo. Uy, iko, klaruhan tani ha. Ang sigbin na ay ikog sa luyo. Ikaw, imong ikog naa sa luyo na amna sa tubangan. Oh. O gawas pa ang sigbin di na gwapo. Unya ikaw, gwapo di ka. Oh. Ayaw pagtuo nga ikaw sigbin kay sultihan ta ka. Gamay ra kag diferensya ninyo. Oh. Amo mo din. Atos ako, mangupras ako. Bye! Ano man babayahan ay respeto. Puro ko nukog sigbin. Kalayo ra. Excuse me. Kini akong bana, ako na lang ni siyang kabuangan, kay dali laging masuko lagi. Di ba ka na siya high blood, no? Mao nga ako ni siyang pakuyahuan, para dili magsigi ka suko. Uy, Tupir! Tupir, may kay, niagi ka diris bay. Kisa nang bagong gihaya das kapilya, kisa din namatay. Si Tungki man aday. Si Tungki! Oo. Katong sikyo sa punerarya? Oh God, Nga naman, usa may namatay ni Tungki? hablad. Hablad? Oh. Hala, high blood di ay. Oh, saan nga pirmi mo ng wetog. Kikikan duty magabi eh. Luwa pa nagmadyong nakabot sa ila. Di wetog. Hala. Stress kay lawa sa stress kayo eh. Aw. Pagkataw-taw na taki. Igo lang nang huyab. Katakon siya bagod, kaging na. Maupa, Oh. paita din ng high blood tano. Mo lang. Sige na alis ako na eh. Upailit sa kusnumatyan. May dito kay libreng kape. Ay. Hala, malasang Tungki, uy. Ay, isda si Tupir. Akong Kinsa? gipangutana. Si Tupir. Akong gipangutana kung kinsa bang namatay ba ka nagihaya das kapilya. Ato per dito ni Agi. Tupir to. Kuha din mo Monday sa kansabo no, humana siguro. Basin. Kinsa mo kuno namatay? Si Tungki. Sang tungki ba? Banay ni Tisay ba? Tungki si Kyo ba? Gwardyas puniraria. Oh, si Tungki. Balik-balik si Tungki gani. Saan ko na namatay ang tungki? Hoy, blood. Ha? Taas ko no kay dugo. Unya, igo lang gyud ko nakapanghuy ab. Wala mga takop ang babagi atake, patay. Tungki ba? Mao nga ikaw, high blood na ba ka? Pa-insure daan do. Ano ba taon? Oh, may manang maniguro ta. Matutyo niya kag kalit diha. Parehas ni Tungki nga igo ra ng huy ab. Patay. Oh, Mao nga Ay. ikaw ayaw kumpiyansa. Kay dili ra bata ng high blood, dugay matutyo. Kasagaran matutyo gidayon. Na ikaw, high blood ra ba ka? Bantay jud ka. ay, blood ko taon. Kay di day ka high blood di ay. Mukalit man lang gani kag singgaak diha kay misaka ng rabies sa imong rabies naman rabies. Dili musaka imong dugo ba? Aw ikaw di ka patuo masikag pangasaba, masikag kasuko, atakihon ka sa high blood. Mao na ikaw kung nasuko ka, mubati ng naong nimo. Na delikado, inig-atake nimo. Hala, musamot ka bati ng imong naong. Mao nga ayaw gyud tugat-tugat atake-atake diha. Sampa di ay. Kanang ingon ana ba nga, kulang. Ayaw dahil kasuko. Kay na, usag yun na makapahay blood ka nang masuko dayon ka. Mao ba? So, ay ragog suko ug maayo? Kana bang suko gid ba? Kana bang dili ka makaka-smile? Mukaging na ka. Awa, sige, sige. Si Bako ka di ay. Asa? Sige, di na ba ka mutuon ako? Si Bako lagi ka di ha? Uy, di lagi na madag si Bako lagi. Ano mo ka? Ah. Usa mo patyon ko di mo? Nawala, suko na dayon ka. Muna di mailan sa mga high blood. Sige, Iko, sige. Sige. Magtigom na lang kong daan para kape og biskwit.
Saan man mo nagkape o biskwit ko, ha? Para og naay mamilar, di na ko mahasol og palit. Ah, hanggaw ka man di ay. Hawa na. Hawa! So, mao ni ang nahitabo. Akong yung gihadlok ang akong bana para mukalma ba. Pero mura man hinuog ni samot ka high blood. Unya. Ikaw iko ba? Kalmahi lagi ng imong suko-suko lagi. Kontrolaha imong kaugalingon nga di dayon ka masuko. Oh, oday. Nay, tanawa ang haya ni Tungki. Lilia. Nga naman. Lilia lang. Sige na, igadlok. Dali. Dali. Ubanan ta ka, dali. Nay. Asa ba? Nay ka na tanawa. Tanawa ang naong ni Tungki. Batik kay naong. Misamot ka batik yang giatake og namatay. Kita ka? Oh? Gusto ka maingon anak ka. Di ko eh. Mao nga ayaw pag suko-suko. Kay usa na sa makapasaka sa dugo ka na masuko ka, nakasabot ka. Oh, oday. Kung mahimo ka ng imong kasuko, ikatawa na. Oo, para di nimo ma-feel nga nasuko ka, imo nang ikatawa. Buot ipasabot, imo nang balihon ba, imbis masuko ka, mukatawa na lang ka. Unya, mayo ka na. Aw, ikaw, bahala kayo, di ka patuon ako. Gusto ka mga parehas kang Tuki, sige. Oh, di ko eh. Mao gani, basta masuko gani ka, ikatawa na lang. Inay masuko ka, ikatawa para di mo saka imong dugo. Okay? Hanggaw gini akong bana padili-dili, pero mo day gibuhat. Nakita na ko og nabantayan gyud nako nga sa panahon nga masuko siya, mukatawa siya. Unya, tayo. Oy, ang anak ni Istay. Ato-ato. Eh, ikaw lang ito, kay maglagot ko na bata. Dungon kayo. Ay, lagi pa das imong kasuko. Ang teknik lagi. Ano sa'yo teknik ba? Teknik pa, pwede ka ma-high blood. Ang imong kasuko, imong ikatawa. Lakaw ato-ato na. Palaguton gani kas bata, ikatawa lang, pwede ka ma-high blood. Kaya mo pada ka, ana, malas ka, ikaw di alkansi. Lakaw ato-atong bata. Kaya ni mo motubag, oy. Mura man sa kag-importante. Animal ni bata, ay. Di ko masuko. Di ko masuko. Tawa man ka, noy. Nagtuwa kang angayan ka. Ay, dili ko ang ayan ni Dahi. Angayan dyan kang mabuang. Tawa pa yun siyo. Uy, angay. Klaro kang plastic o kinatawaan. Ka, ginamang bata ka, ay. Lamig mong tudson, ay. Suway. Kita kag tiguang i-dribble. Yan, matro. Imo ko i-dribble. Ayaw lang pagkatawa. Kay patian mo na mo katawa, uy. Kanahan, dahil na imong bata ka. Ayaw lagi pagkatawa. Kay batik kay kag na. Amaw mo na ka bata ka! Latay! Tabag tay! Layo nga! Balik ka rin! Ba't tutsuto ka bata ka? Balik dire! Tutsuto ka! Aning balik bata ka? Hindi ka kalas di balat buwisit! Sige, kinasukog yun. Huwag yun, di mo gabitang teknik, oy. Teknik! Naghalhal ka ng teknik na parihas na mo! Nayabag na, ako naman hinamay yung kontrahon ni mo. Saba na! Huwag yun kapugong sa iyang kaugalingon ang akong bana, ni Andar gyud ang kasuko. High blood yun, bisag saon. Unya, Dok, unsa naman, Dok? Ikay tambag ani niya, Dok, tambag gini. Sir, kani high blood sir. O sa hinungdan mo gudaan ni. Kanang imong gikaon, kanang imong pag-abusar sa imong lawas. Sakto ka sa to, ha? Unsa man? Tubag ako. Tubagaan, Doktor. Kuando ko sahay, tagalas dos na kong katurog. Na usa na sinungdan nga nang musakay mong dugo kay stress kay imong lawas. Manigrilyo ba ka? Panagsara daw. Ayaw nang panagsa pero mihag yun. Gusto ka makatakihon dayo. Dili dukoy. Pues, kung dili ka gustong atakihon, undangan ng bisyon, paggahis-gahis imong o, ha? Oo, Dok. Tando-tando ka diha, o niya, maulag yapon ka, ha?
Ay, Dok, kini Hmm. siya sa pagkatinuod lang, dili kini siya tantong humok ug o. Gahi kini siya udok. So wala kog dok. Di ba mo untol ka na nimong gidukdok? Mao ba? Biko no, sir, biko no. Tuong sa nang kaning sa isulti sa kong asawa, eh. Oh, natural. Ako ipakita ni mga sumayo pang mutuo ko sa isulti sa mga asawa. Ikaw, dili mo ka mutuo. Mauna. Dok, so wala dok. Hero mo declaring. Awa na, nahiblad na. Mauna na, Dok. Bisaka na ng rabi sa kumbana, Dok. Hilo mo eh. Awa na. Dok, kung sa may buhaton ako ani, Dok. Bala mo eh. Ahak mo ko. Nakukuli, oy. Awa, Dok. Kita ka, Dok. Mauna tawhana, dali ka ayo ma-high blood. Kay di gyud ni mo siya kakomedyahan, Dok. Sige lang, tagaan na to siya tambal. Kaya ang iya rabang bipir, mataas kayo. 191/512. Grabe sa gusto yung BP, Dok. 191/152. Unsa orasa na, Dok? Ha? 152. Dili Unsa- 512, 152. Unsa na orasa? Uldro. Ay, gamay. Mo-graduate na, happy ta na. Busa, listahan ta siyang tambala. Kung mo taki yun ipainom din niya. Ha? Ipapiit lang sa ilawom siyang dila. Unya, Dok, og dili jud mo patuo. Aw, paliti lang siya lungon. By one tip one man doon. O, di ba? Kuhain na siya memorial tan sa hospital. Ako, Dok, mo prangka lang gid ko, Dok, ha. Sama. Di ra ba jud ko ganahan mo atiman og tawo nga kanang mag-bedridden na gani, Dok. Kaya sula ana, uy. Unsa naman lang og maingon na siya ana, Dok. Unsaon ko man na? Aw, way problema. Puspusi, aron di ka mahasol. Ug buhi pagali, tos lokal 3 kantos ang kilid sa upan. Ano, Dok? Puspusi, aron may hasol. Dok! Hasta amon doktor ni surrender na sa kagahig o sa kumbana. Unya. Oh, unsa na sa naginom ni mo? Uy, bino na sad na. Ayaw ko na kukilabti, eh. Magbuot man ka. Ay, awa, wati ka buti. Ang ako lang nga dili ka magsigig pabadlong. Ako pa nimo iko no, muinom kag Clorox, maulian pa ka. Hello mo no, Claren. Kung gipulaan ka na ako, no? Wala, ulit tos inyo. Mau mag-away kita. Busa ayaw dyan ko pasok, Ha? Aron di sa ko masuko. Ha? Unsa to? Imo ko papauli unsa amo? Pauli dito sa inyo. Wa man tayo mahimo rin eh. Uli na lang dito. Di ko mapugong na mo. Ha? Ayaw baga sa muna ako, eh. Oh, ngiga asa ko dapita nagpabaga sa kong naong day ko. Uy, magbuwag mong taklarin. Wa ka ko'y ayaw sa mga pagtanaw, pues. Magbuwag ta. Ako, wa ko'y ayaw pagkabana. Oh, sige. Magbuwag ta. Pauli dito sa inyo. Kung kayo pagtuong nga, pason ta ka dito. Kaya, maybe ito ka na nga mahitabo. Nakadungo ka? Never! Ay, kung ininglisi ng hanggawa ka ha, kay di sa gid bahitabo nga mawili ko nimo, banag ang way ayo. Sige, magbuwag ta. Pues, nakaw. Pauli dito sa inyo. Ayaw pa baga sa mong naaway. Unsay pabaga? Basig ikaw may nagpabaga ko. Oh, saan mo ka na pabagas now? Suma! Ikaw nangingilin ka na ako, do. Mao gani, magbuwag man ka, tapos pauli na dito sa inyo. Ikaw may pauli sa inyo kay dili ni inyo. Oh, kusuman? Ha? Nalimot kag kinsa ning bahay nga atong gisak-an sa ako ni mga ginikanan uy hanggawa ka. Wa kag gikatampoy ning baya. Sambit ka lang dito. Ha? Ikaw mo'y layas, pahawa bagag daw. Oh, eh, Layas! kung mulayas ko, day, asam ko paingon. Ang buti mo oy. Taga-diigan tribo gikan. Pauli kun asa ka nga tribo gikan. Wa man ko'y tribo, day. Hilob di ay. Nako na, layas na. Di ka malayas, ha? Di ka malayas. Day, kung Layas na! Ma! Day! Layas ha! Layas, animal ka! Ako'y nag-high blood mo litsiha ka, animal ka! Layas! Sa kagahi og usa kong bana, murag ako na hinoy na high blood. Palayaso naman hinuon ko. Hanggaw kaysa. Nalimod siya nga ang among gipuy-an sa akong ginikanan. Da, siya hinoy akong gipalayas.
Pero ang tinuod no, nabala ka baya ko kay high blood magkutaon tong tawhana. Unsaon ka ni nako sa? Palayason din ako ni siyag dayon. Bi ko no bi, unsa man og kamo ang pasultihon? Claring. Okay, Ate Pres! Okay, ang sender na to karong adlaw. Ang atong sinder, Si? babae man to, Klaring. At Claring. Si Klaring, Ate Pres, kaniyang banang murag high blood. Sige kuan, sige pag-isog, sige kuan, what's lugar mo nga. Dali mo flare up. Oh, flare up dayon. Bisag unsay kuan, saka, asa ba kay dugo, 191 og 152. Oh, nya. Kuan ko no, kanang 3 days. Nya. Ordro. Unsa yan? 3 days ko no ordro, 191 og 152. Ang doktor gata ganiha dili kami. Onya, grabe kay Ate Pres, palayason ta kuno siya sa iyang asawa at sa iyang bana. Yan ba na? Kalimot yung bana nga di ilaha. Oo. Nya, iya gipalayas. Problema kay high blood ba kuno? Gipalayas Nagbahay siya, yun Ate sa Pres. asawa ang bana. Nagbahay siya nga doon iyang gipalayas. High blood ba kuno? Unsa man papaulion ba kuno niya? Uli alang taon. Anam na nimo di Kato kay telig nalimot siya nga dili to iyang bay. tinuod Nga ay. karon ay bawo naman siya, magmatno na siya, dili na tele na. Ayaw lag palayasa malo. Looy kay Claring. Bana man na nimo. Di Looy ba? kayo, Ate Pres. Sa ilo alang. Tinuod na. Oo. Sa iluan lang na day. Sa Ha? ilo. Mao na nga, Bab, mo tayo babasa diya, Bab? Nga, unay high blood? Uway, babasa diya nga na high blood do. Kuan ka diri sa Mateo 19, versikulo 4. Yeah. Si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa ni ining sa kasulatan nga sa sinugdan ang Diyos nagbuhat kanilang lalaki ug babae. Nag-ingon siya, tungod ni ini ang lalaki mo biya siyang amahan og inahan og mutipon siyang asawa ug silang duha mahimong usa. Busa dili na sila duha kundi usa na lamang. Tungod ni ini kinahanglang dili mulagon sa tawo ang gihiusa sa Dios. Pero may high blood bang mo? Wala gano. Sa ako na paminawan baya sa Sugilanon Gulyat, no? Dili ba ya kayo mga dagkong, dili ba kayo mga bugat nga Dili. hinugan nga magka-high blood iyang bana? Murag, iyahamang gud pong sungugon usahay. Oh, iyahamang murag iyang pong sungugon usahay. Murag dili man kayo bugat ang magka-high blood iyang bana. Kanang mga, amot og tinuod ba no? Ari lang ta sa mga herbal gani Gulyat na may daghang kuan magamit mainom or makaon para sa high blood. Amot dili man Katong kuan ba, imong gihatag nako, katong ugumugom sa to. ang bugo-bugo. Oh. Oh, pero kung high blood o niya, sa pa cholesterol, panyawan. Said panyawan, herbal capsule din nun. Magginay maayo. Para na sa atong katong taas pagkag-sugar. Oo na. O katong isakto pud ging doktor nga usay tagdugay siya matuog. Dili maayo. Kanang tagdugay ko no matug, dili maayo sa mga high blood. Kuan pud ang high blood sa kuwag Oo. tuog. Tinuod Ate Pres, ako di og kanang kuha ko to Ate Pres. Lain Inom ang na lang ko lawas, daan. no? Lain Inom ang lang ko lawas, daan, no? init yung lawas. Oo, lain. Basta Oo. kuwang kagtug. Nya, sige lang kag kanang Kinahanglan mo pahuway Duka. ka? kinalang ka pahuway. Manong inom lagi ko daan. Murag para wala sa- sa murag wa man masulti pud ni Sender dili no ang iyang bana kung di ba na may mga ihatag sa barangay para sa high blood. Na, yung mga Kulay normal. bayad ipanghatag ra. Si Ta Cecil Cabrera, sila Lanlan Cabrera, manghatag na sila kuan. Naaman na Mga- sa barangay ako mga- ako din manghod sa barangay naman magkuha man may bayad Oo. Bisan sila doon pangkoy diyan para sa, sa high blood. Oo. sa kapitan pas doon pangkoy dito sa Kiyot, karang butsihal naman sa syudad. Manghatag na daas barangay ron Ate Pres, daghan man panghatag ila. Ano ba? Kapitan Kirk Bryan gina natural gina Ate Wala, Pres nga mga. pero- Katong gingon sa doktor nga say dugay siya matug. Ang imong buhaton inday nga kanang monitora siya dili pud siya madugay katug. Usahay man good food kanang ang imong mga jok-jok, ang imong mga hugot. Mo makahiblag nga dukdukan ang odok, magahi binag o. Kanang ibutang sa lugar ang imong Butas lugar. Oo. Day klaring. Dili man kayo bugat makapahiblag para nako ang naa diya sa atong sugilanon. Mas bugat pa ni atong kakatulgon ron. Kana mga pagkaon gulyat kana mga okra para sa high mga agbate. Ah. Para mo kuno na sa high blood.
agbati, sikwa, okra. Sikwa, yun. Kayo Para sa blood. Kayo kuwang sa dugo, kay pagkaon ka namang kamuti tops, kanang daos guy, kanang mga paliya, mga atay. Ulo sa iron. Oo. Ano Kanang- lang kung inom anang iron. Uy, kagrabe. Ngot- Tutaw? Kamu matiguang ba? Kaduka na biya mo. De, diretso ta. Nahala. Kanang na ang diretso ta kanang pwede gyapon ka mo atong laing doktor para sa second opinion or kanang sa apon ang giingon nga dili kayo bugat ang mga rason ngano mo high blood ng imong bana. Usahay ta ng imong mga dialoging ang imong Ako, Ate Pres, kung musaka gali ang dugo Oo. ni Lisa, mo text naman ko ni Doc DC, o Ma'am DC, kanang patabata ni Dr. Isidro Piña, adritso, tagaan ay kag para sa blood. Pero si Lisa, high blood good? Usaya, Ate Pres. Pero wala si maintenance? Oh. Si Doc Piña may naghatag niya Ah, di maintenance. Kuan, sa pangalan na, kanang iya ha, Amlife, o kuan. Kanang Amlife. Amlife? Pero ari ka sa kuan, pwede ka nang sa kanang moampo ka sa kanang Papa Jesus sa kanang Sacred Heart of Jesus. Na ay prayer sa luyo sa iyahang pamphlets but nandito nga kuan kanang heal me. Di ba kanang berin sa Lourdes nito nga help for the sick. O naa po diha berin sa Guadalupe na diha. O di iba kanang naang pumpas sa kang brother katong igagaw nimo nga nagda sa Corpus Christi sa Buloon si brother Theophanes Tabada igagaw ko mo. Oo. Diba? Ana siya nga. Numdo mo, kaningon si Jesus, bangon, dadaay mong higdaanan o pauli, ang imong pagtuo, may nakaayo nimo. So, dangop sa pag-ampo, inday. Pag-ampo good. Usahay, sige mong Okay. Ampo good. Usahay po niyang asawa, magsige mong kung singgaak. Bitaw. Oo. Ganda na ba kung mo singgaak ka, pero may makapaong sad. Bisa din suga, mapaong. Salamat mo ka na agad yung tuluman nun. Kuna ko ang puzzle, ti Subscribe to Dramaturgo.